Malampusong gipahigayon ang Home and Family Life Seminar dinhi sa Lagonglong 70 Adventist Church. Nagsugod Pebrero 9 hangtod Pebrero 14, tuig 2026. Nagtumong sa pagpalig-on sa pundasyon sa matag pamilya. Isip po nga sa unom kaadlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, ubay-ubay usab kahamiling kalag ang mibarog sa ilang pagtuo ug formal nga mibdawat sa santos nga bautismo. Doyog nining dakong kadaugan, gipahigayon usab ang usa ka madasigong reaffirmation program alang sa mga magtiayon. Dinhi, upat ka mga parisan ang subling nagpadayag sa ilang mga panaad ug formal nga nahiusa diha kang Kristo. Kini nagpamatuod sa saad sa Biblia nga makita sa Josue 24 bersikulo 15 nga nagingon, "Apan mahitungod kanako ug sa akong balay, kami mag-alagad kang hiuba." Ang maong kalihukan nagsilbing makuhaan og kusog alang sa mga pamilya nga nagtinguha og mas lawom nga relasyon sa labawng makagagahom. Unahon nato pagpangita ang presensya sa Ginoo. Ato siyang isulod ug imitahon diha sa atong mga hunahuna ug diha sa atong mga kasing-kasing. Ato siyang dapiton diha sa atong mga panimalay. Ug ang kalinaw ug ang panagiusa atong matagamtaman ug atong maeksperiensyahan ang presensya sa Ginoo diha sa atong mga panimalay sa matag adlaw sa atong mga kinabuhi. Pinaagi nining kalihukan, nagpabiling lig-on ang pagtuo o panaghiusa sa matag pamilya, samtang nagpadayon ang pagtubo sa buluhaton sa Ginoo. Gikan dinhi sa Lagonglong 70 Adventist Church, ini si Julito Q. Kulyamat Jr. Alang sa Adventist Light Media Update.